Initas panahon ron, sakit kay sa panit. Sama sa sakit sa iya kong gibiyaan. Wa mi ko biyahe nga cute ko. Wami ko biyahe nga cute ko. Okay naman kay kusog ang hangin. Ay lang taon pakusgi ang hangin Lord kay mapalit siya sa lain. Bisan pa ug ako gikalimtan na. May pag Facebook ron, naki-react pero siya wag yung ga-care nako. Hugot. Sama sa akong gugma, hugot kayo. Pero yan, perting luaga. Bunga ras ka, kaguto mo, tanang uli na ta.